Mag-check na ta sa imong mata para makakita na ka. Are you ready? Ready na. Close your eyes. Wow! Klaro kay pre! Pre! James! Naisan mo ang pagkadere? Ay, sagsulod ka na ko tuyo si mo ha? Sa mukha ning bataon sa may tuyo na pod nimo. Kuan ba, nihanap lagi ako mata. Sa may lapot ang muhanap imong mata nga imuha man na, di ba na ako ah? Sa mga ni ato kay ko diri magpatabang ko si mo ha? Usan pagtabang na ako nga di man ko doktor. Dili lagi ka doktor pero nakabalita mo ko si mo ba nga nakapatambal ka sa mong mata. Nakapatambal ko pero mahal kayo to. Kaya nimo. Mo pud lagi pero bisig na kay ma-recommend nga generic ug herbal lang. Generic? Oh, generic lang. At pag main ko generic, daghan kong natabangan sa generic nga pamaagi. Kunyan sa man, gusto ka. Gusto kayo. Okay, ngunana manggaling, ngani oh. Ani ka diri ugma sa buntag, Alas City. Oh, tapos? Pagdala og 1.5. Wala, bahala Ako dili ka base na ko sa musa ni mo. Mabayad na ikaw, pangitaan ako nagpaano. Nara man day na. Kasabot na ka. Oh, sa buhaton nimo? Magdala ko og 1.5. Wanhi ka ugma Alas City sa buntag ha, dili gabi eh. Oh, sige. Kunya magdala ka og 1.5. 1.5. Oh, nara man day na. Nya karong gabi eh, dili ka magbilar-bilar, tulog ag sakto. Oh, sige, sige. Ha? Oh, ramday na di ay. Oh, nara good na good. Sige na pasin na. Sige, sige. Kaya nang bataan Kita, sa bukan kids. juga yung sa kunsaon. Oy, pre, buntag pre. Pre, buntag. Unya, nakatarong kag tulog gabi sama sa gingon. Ay, nakatarong na Ang maayo kay di ta mo proceed ani nga procedure kung wala ka tarong tulog. Lisod man ang bilar. Halilikod sa mag-check sa tadaan. Sige, sige. Sigod likod. Before we proceed, nalang ko yung mga gilagmay nga question sa imo ha. Is that okay? Okay. Namahaw ka? Wala, kaya pre, nangapir ako. Ay, pandamay ning bataan ni. Ngano wala man ka namahaw, kabalo man ka nga natay procedure karon. Nagdali na mo pre, kaya basing gulat kas ko ba. Perti ning bataan ni. Ay, gabi yung sige kaon nimo. Kinilaw ra pre. Nag-soft drinks ka? Ay, oh, nagsoft drinks pre. Nag-inom ang alcohol wala? Wala pre. Good, good, good. Okay, sige Drinks lang. mag-check sa ta sa imong vital statistics. Okay? Uy, nagasigarilyo ka? Ay, wala na pre, dugay ram na gundangan na. Ano na may nagbuto-buto? Oh. Ay, hubak na pre. Ay, Hubak. biskot. Wala ka nag-inom og tambal sa imong hubak? May na mo kog maatlan ko pre. Maon nga, kabalo ka isa na sa mga reason nga maghanap yung pananaw. Isa po din na. Tanggalay mo shades. Ay, tanda lang. Okay, tanawa ko maklaro dili. Dili pre. Okay, check na to. Klaro? Klaro pre. Pero puti pre. Normal. Ay laghadlok. Guy, naibara. Sino yung bara? Naibara sa imong mata pero don't you worry. Basic lang na natay mga pwede butang dara. Okay? Kani siya? Usam-usam na pre. Patuluan na to imong mata. Pero ayaw kabala ka kay painless na siya. Dili mo ka nasakit pre. Dili kay painless man. Ay, tama lang no. Ayaw kabala ka kay distilled water ni. Asa mo? Ay siglihok dara. Di na ako masunod sa iyong mata. Basig sakit na ba? Because Kana, napay ni bara. Medyo wala na pre. Karon, proceed ta karon, check sa ako yung temperature. Pre, sa mo na. Temperature checker. I-check din na to yung temperature, no? O, sige, pwede ra. 36.3. Pwede ra ka mag-proceed ta sa to. Normal na pre. Normal na eh. Okay. So, ready na ka? Ready na pre. Sige, proceed ta dire. Ano yung next step? Sige pre. Sige, ano? Likod ka. Okay, so, yan eh. Mag-check na ta sa imong mata para makakita na ka. Are you ready? Ready na. Okay. Si Pwede lang sa load. Okay. Look at that. Tabuni mong isa ka mata, left side. Makaklaro ka? Dili pre. Sige na, pwede na kang pase. Bigipan to, magdali pala yung koron ta. Di maklaro. Ay, boss! Ay! Ang bayadan eh! Mahatag ako, Gcash na ko niya. Sige na. Tayo ka nga. Sige lang, napamantay ka doon. Pwede na mong salad. Okay? Kana. Nana ang kuha na tuwang object sa tubangan, maklaro dili. Tasa kamot. Okay na, maklaro ni mo? Lisa pre.
Unsa na pre kahoy na? Unsay kahoy? Kalo ko pa, Jim? Dati, ikaw na rin natin. Sige, tama na. Di lang siya kaklaro. Hanap niya mata, hanap din. Sabta lang. Di mo maklaro, no? Dili, pre. Sige lang. Napatay last. If ever dili pagali ni Mugana para sa imo nga, ibig sabihin, lala na kayo na imong mata. Kailangan na jud ka og dito ka sa mas gasto kayo. So sige lang, pero try na to ni. Ang generic ron ta pre. Okay na itong ginapuhat gali, generic lang gani ni karon. Pero pag di madala sa generic, mauna na kailangan ka paton jud ka sa specialista. Wala di ka experience ani. Nako experience pero ako kahuman. Mapod lagi. Sige na, sulod. Hayop ka talaga! Kana pre, klaro? Medyo klaro-klaro pre. Tabuni mo isa ka mata, left side. Klaro na? Klaro-klaro pre pero medyo blurred pa siya pero nana ko nakita ang object. May nakita nga object? Oh, pre. Wow, that's a good sign nga medyo ni okay na imong pananaw. Okay? Salamat. I-elevate pa nato na imong vision. Okay, kasi mo ha. Sige pre. Pero, kailangan ka mag-add. Mag-add. Og 1.5. So, bali 3K na tanan. Grabe ka to nga, mampod. Siyempre, upgraded man guni siya nga technology good. Kita pag Manila, gitawag lang nako para ani ato ang surgery karon. Di ko maka-discount na. Ispe bitaw ko. Sa speedoger mo kanang dag eskwela. Okay ba ka? Dili ka okay sige, undangon lang din. Bayad lang ko. Para mo day na. Sige na, later na. Di ko mo dawat og kwartahan to di ka makakita. Sige, mas maayo. I don't want to take you for granted. Sige. Gets ko nimo? Okay, good. Sige. Tumana niha ang final nato nga procedure. Be ready. Close your eyes. Wow. Klaro kay pre. Klaro kayo. Oh. Tabuni mong left side. Ang sarap mo. Right side. Mas klaro na. How about 2 eyes? Grabe. Klaro na jud kay pre. Hayop ka talaga! That's what I told you. Congratulations, James. Salamat. Totally healed na imong mata. Mati na ko mag-shade. Yeah. Pero ano yung expiration pre? Nga unsa? Nga mabalik ako mataw ka labo. Ang atong gibot karon is only generic procedure. Naa di kay possibility 90% nga mobalik siya sa pagkahanap. Pero don't you worry kay natay laing alternative para ma-maintain nimo imong vision. Unsa man na pre? Di ba mag-jogging man ka, mutanaw kag paa. Unsa na mo pa? Oh. Okay? Okay kay pre. Okay. Salamat Paninyo na ko dahil ang bayad. Sige pre. Hayop ka talaga! 3K na pre, sakto. Okay na. Okay na. Okay na. Bye. Thank you, bye. Ako ang commission fee. I-chat lang ta kay Gcash na ako or GoTime on niya. Okay. Thank you. Next time na po ha. Lagyan na po yung mga hanap og mata. Salamat kay pre. Sige. Amping. Sunod na po.